Angkol! Unsa naman po? Angkol! Dara ko dire, hoy. Angkol! Dara ko di. Hoy. Ikaw na ka, Angkol. Kasayo ba nimo naglatagaw? Ay, Angkol! Unsa nang pay mo tuyo? Estilan, gana siya mga tana. Paginan siya kung tuyo. Anong naman lagi ka sa tuyo nimo? Nay, pamahaw diha, Angkol. Andre magamangitag pamahaw. Estilan, gana siya kabalo. Bayan na siyang wala may nilungag. Oh. Kasi may labot na kagwa kay nilungag. Naunsa gina si Angkol. Hakog yung kaya na siya ba? Sa may akong hatag nimo ngo pambuko kalungag pod. Ngayta pamahaw di Angkol be. Palay ko kalungag lagi unsa man ka makakasabot. Estilan, ginang kawa na be. Ako na lang maglungag be. Kawa na be. Grabe gyud ka kabagag naong ba way magkalabaw.